Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Merry Christmas. Ngayo gani kay buhi pa mo, no? Muna pasalamat kita kay dili lang kinabuhi sa lawas ang gihatag karon sa Ginoo, pinaagi sa iyang pagkatao dinhi sa kalibutan, iyatang gihatagan og Dios nung kinabuhi, kanang kinabuhi nga dili na gyud mamatay, kinabuhi nga dili na gyud maimpyerno. Muna ang atong pagdawat sa iyang pagkatao, ato gyung tagaan og dakong bili o focus. Atong padayong iampo nga ang tibok kalibutan mudawat unta sa Ginoo nga natawo diha sa ilang kinabuhi ug magsunod sa iyang pamaagi ug mga pagtulunan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi sa pagpamalit aning ato mga slots alang sa ato mga proyekto, hatagan unta sa Ginoo sa kalipay nga Diosnon o kinabuhi nga Diosnon. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluhian unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Dios, imong gibuhat ang tao sa paaging katingalahan ug imong giuli ang iyang dungog sa paaging nga labi pang katingalahan. Itugot nga makaambit kami sa pagkadios ni Kristo nga miambit sa among pagkatao. Pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Pagkatahom sa mga tiil ni adtong milatas sa kabukiran aron pagwali sa maayong balita, pagmantala sa pakigdait, pagdalag kalipay ug pagsangyaw sa kaluwasan ug miingon sa Sion, naghari ang imong Dios. Naninggit ang inyong mga magbalantay, nagdungan sila pag-awit sa kalipay, kay nakita gayud nila ang pagbalik sa Ginoo ngadto sa Sion. Pag-awit kamong tanan, kamong mga nagunob nga mga dapit sa Jerusalem, kay gilipay na sa Ginoo ang iyang katawhan, gitubos na niya ang Jerusalem. Gipakita sa Ginoo ang iyang balaang gahom at tubangan sa kanasuran, ug ang tibuok kalibutan nakakita sa kaluwasan nga gikan sa atong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Awiti ang Ginoo ug bag-ong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakakabut og kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaan nga bukton, ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa tubangan sa kanasuran niyang gipayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinud-anon, alang sa balay sa Israel. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Ang tanang kautlanan sa yuta, makakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang kayutaan. Singgit kamo sa pag-awit, awit nga pagdaig. Ang tanang kautlanan sa yuta,
nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Awitig pagdaig ang Ginoo diha sa alpa ug sa mananoy nga awit diha sa trumpeta ug sa tingog sa budyong. Pag-awit kamo nga malipayon at ubangan sa hari ang Ginoo. Ang tanang kahutlanan sa yuta nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Sa karaang panahon misulti ang Dios ngadto sa atong mga katigulangan pinaagi sa mga propeta sa makadaghan ug sa nagkalain-laing mga paagi apan niining katapusang mga adlaw misulti siya kanato pinaagi sa iyang anak. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang universo ug gipili siya aron manag-iya sa tanang butang. Naglarawan siya sa himaya sa Dios ug diha gayud kaniya ang kinaiya sa Dios. Siya maoy nagkupot sa tibuok universo pinaagi sa iyang gamhanang pulong. Tapos niya hugasi ang mga tao sa ilang mga sala, milingkod siya sa tuo sa Dios didto sa langit. Ang anak gihimong labaw pa kaysa mga anghel, ingon nga gihatagan siya sa Dios ug ngalan nga halangdon pa kaysa ngalan sa mga anghel. Kay wala gayud moingon ang Dios kang bisan kinsa sa iyang mga anghel, ikaw mao ang akong anak, karong adlaw na imo akong amahan. Ni mingon ang Dios, ako maiyang amahan ug siya maakong anak. Sa hapit na ipadala sa Dios ang iyang panganayng anak, nganhi sa kalibutan, miingon usab siya, kinahanglang musimba kaniya ang tanang mga anghel sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Imayaon ikaw o Ginoo. Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa ang pulong diha na, ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Sukad pagayod sa sinugdan ang pulong uban sa Dios. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Gikan kaniya ang kinabuhi ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. Ang kahayag nagdanag diha sa kangitngit ug wala makabuntog niini ang kangitngit.
May tao nga ginganlag Juan nga gipadala sa Dios pagsaksi ngadto sa mga tao mahitungod sa kahayag aron ang tanan makadungog sa mensahe o motuo. Si Juan dili mao ang kahayag apan mianhis siya aron pagsaksi mahitungod sa kahayag. Mao kini ang matuod nga kahayag nga moanhi na sa kalibutan ug mag-iwag sa tanang tao. Ang pulong dinhi na sa kalibutan. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang kalibutan apan ang kalibutan wala moila kaniya. Mianhi siya sa iyang kaugalingong katawhan apan wala sila mudawat kaniya. Hinoon may midawat og mituo kaniya. Busa sila gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Wala sila mahimong mga anak sa Dios sa paagi nga tawhanon. Wala sila mga tao nga mga anak sa tawhanong amahan, kay ang Dios mismo mao ang ilang amahan. Ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanato. Nakita namo ang iyang himaya nga puno sa grasya ug sa kamatuoran. Kini ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. Misaksi si Juan mahitungod kaniya ug misinggit nga nag-ingon, siya ang akong gihisgutan sa pag-ingon ko, siya nga moabot sunod kanako labaw kanako, kay diha naman siya sa wala pa ako matao. Gikan sa naghingapin niyang grasya, kitang tanan gihatagan niya sa walay puas nga panalangin. Ang balaod gihatag sa Dios pinaagi kang Moises, apan ang grasya ug ang kamatuoran miabot pinaagi kang Hesukristo. Wala pagayoy tao nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kaayo sa amahan maoy nagpaila kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kanang muadto kog laing mga lugar niya magmisa ba or maghatag og tok, nighuman gidayog misa human sa akong tok, picture gidayon, siging picture. Gabi paghuman sa atong midnight mass, dugay-dugay yung pinicturay niya, moingon dayon sila pagsulti, sige magkukog tanaw nimo sa Facebook pader, sa YouTube niya, lingaw kay kunimo muna karon di na gid ni cellphone, di na gid ni YouTube lang, personal na gid kang nakita. Magsige dayon og pa-picture, magsige kupot-kupot, nay uban muhalok gyud. Ako lang sang agwantahon. No? Kay panagsarabi sa ta hagkan. Nay uban mugakos padir pagaksa ko nimo, ako lang sang agwantahon gyapon. Ngano man kay nakapahimos sila, kay nalipay sila, kay nakatagamtam sila sa atong gamay nga kaayuhan nga napaambit nila. Lingiyay mong tupad, ing nanalipay kanako. Ing na ba nalipay ba kanako? Ing na ba? Kanang imong tupad ba pangutan ag nalipay ba siya nimo? Na matud pa sa atong Ebanghelyo mga igsoon, ang tanan nabuhat pinaagi sa pulong. Ang tanan way nabuhat sa tibuok universo, magamay man og madako, nothing is created without Him, ang pulong. Nalipay ba mo nga naihangin?
Nalipay mo nga naay adlaw? Nalipay ba mo nga naay yuta? Nalipay mo nga naay mga tanom? Nalipay mo nga naamoy naong? Naamoy buhok? Naamoy mata? And everything. Kining tanan, hinimo nis Ginoo. Pero subo palandungon kay pag-ingon diri niya, ang pulong dinhi na sa kalibutan, pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang kalibutan. Apan ang kalibutan wala muila kaniya. Pag-abot niya dinhi sa kalibutan, gisalikway siya sa kalibutan, gipatay pagit siya sa kalibutan. Gilingay mong tupad na di ka mo patay sa Ginoo. Nawa ka magpatay sa Ginoo. Inigkis-kis ni mo ang imong kilay. Ni-appreciate pa ka sa hinimo sa Ginoo o imo siyang gipatay. Pag-color ni mo anang imong buhok, gi-appreciate, gidawat pa nimo ang Ginoo nga naghimo ana o imong gipatay. Pagpaputi anang imong naong, pagpalaygit nimo, pagpabasiktomi, pag-abortion, paggamit anang mga pills, kondom, pag-transplant anang imong genital organ, imo pang gidawat ang Ginoo o imo nang gipatay? Sa imong pagsalikway anang imong silingan kanang imong igsuon nga wa na nimo tinggi karon, tungod lang anang kwarta, tungod lang anang inyong panaglalis. Ang Ginoo nga naghimo ana nga imong gisalikway, nga imong gidumtan, gitawag nimo kaaway, imong gidawat o imong gisalikway? Tubag, kusga. Hastang pari nga naghumili, ako lagi nang giklaro, di na ninyo tubagon, gisalikway gyapon. Ingon ana ang kalibutan, ingon ana ta kahipokrito, nalipay kuno ta nga nagpahimo sa hinatag sa Ginoo, apan isalikway nato ang naghatag niini. Yano kay tan mo salikway, masuko pagitag hisgutan ang atong mga sayop. Masuko. Patyon pagid nato ang muhisgot sa atong sayop. Mao na nahitabo si Juan nga magbubunyag nga nagsigig hisgot sa sayop ni Herodes o ni Herodias, gipatay. Si Jesus nga nagsigig hisgot sa mga sayop sa mga pari, sa mga parisiyo, sa mga eskriba o generally sa katawhan, gipatay. Lain na sang lingi sa imong tupad. Inakanas father ba magsigig hisgot sa atong sayop, ato ng patyo. Ingna ka na atong patyo. Ana. Mao na nganong naingon ani man kay mao gid ni ang kinaiyas kalibutan. Og dinhi nato makita nga ang kalibutan kangit-ngit. Si Kristo ang kahayag, apan dili gyud makabuntog ang kangit-ngit sa kahayag. Mao na bisag gipatay si Kristo, nagpabilin siyang buhi hangtod karon. Bisag patyo nato ang mga taong nagbinuutan, nag-alagad nato, relax ra gid na sila. Matod pa sa atong unang pagbasa, pagkatahom sa mga tiil ni Antong milatas aron pagsangyaw sa Ebanghelyo. Nindot kay sila tan-awon mo nato mga santos, nindot yun kayo. Giswayan pagpatay ang ilang mga mensahe, pero matod pastubag nato sa Salmo, ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Ana, di gid ta ma-discourage. Kamong mga asawa nga ang inyong bana murag di na gyud mo dawaton, ayaw kabalaka padayon sa paghigugma anang inyong bana nga naas kangit-ngit. Hayagi na sa imong kabuutan o sa imong gugma. Ay pagsigigyaw-yaw kay natakdan sa Hinoon kas kangit-ngit. Kamong mga ginikanan nga ang inyong mga anak gahi kay badlongon anang ilang cellphone, anang ilang katapulan, anang ilang pagka dugay matog,
nya dugay sang mubangon. Ayaw mo pagsigyaw-yaw, kay naa na sila sa kangit-ngit, hayagi na sa inyong pag-atiman. Kamusad, nagahi kayong mo palit og slot, di sa jud ko, di sa jud ko ma-discourage, hayagan tamo sa atong pagpadayon sa makanunayong pagbaligya, hangtod mapugos gyud mo palit. Labi na gyud nana kay cancer, makapalit gyud ka. Ginoo in taon mo palit ko aron imo kong ayohon, ingos Ginoo, adili ayohon ti kag patay aron ari na kanako. Pero kamo mga buotan kay dinhi sig palit, congratulations, kamo ang kahayag sa atong simbahan. Tanawa atong simbahan, di ba ni Danag na no? Danag. Karong 27 na atay Christmas party, nagkinahanglan ta og litson. Na atay slot. Ako lang ning specify kay 27, duha na lang kaadlaw. Palit mo litson slot, tag 5,000 per slot. Nahalina na tag tulo, 27 na lang ka slot ang nahibilin. So palit mo, mahimo gyud mong kalipay sa atong mga mandated organization, sa atong mga ministries, sa atong mga chapels, o sa atong mga barangay officials nga motambong unya niya ng atong Christmas party. Nganong ato nang gihimong Christmas party aron paghatag og dakong bili sa nag-alagad sa atong simbahan gikan pa atong January 1, 2024 hangtod karon. Lectors, salmista, sacristan, lay ministers, mga youth, ato mga PIMAG, ato mga chapel leaders sa federation sa chapel, ato mga barangay officials nga aktibo sa gayong ni suporta sa kalihukan nato dinhi sa simbahan, atong himuan og tiningog nga kanibang pagsaulog parish Christmas party. Nya kamong naay arang-arangan pagka grasya, ipaambit tag 5,000 ra ang atong slot. Nya kuan ra sa 27 ra sa ni kabuok, siya ro wa gyud 27 dinis atong parokya og sa online parishioners nga naay 5,000. Sa inyong paminaw naa ka ha? Naawa? Kusga? Hay man aron sila ni Simba o wa. Dahil ingon wa tingay pa din. Mao na atong sakit. Mao na mosunod tas Ginoo sa iyang pamaagi. Unsa may pamaagis Ginoo? Siya ang nagpakakabos aron ta madato. Nataw siya sa pasungan, usa ka kabus nga tao aron ang kalibutan madato. Siya ang nagantos aron ta malipay. Siya nga gikan sa kalipay sa gingharian sa langit niantos para nato aron ta makaambit sa kalipay nga gikas langit. Siya ang nagpakamatay aron tagaan tag kinabuhi nga way katapusan. Siya nga way katapusan miambit sa atong pagkatapusonon aron tagaan tagway katapusang kinabuhi. Pagkaninduta ning batasanas Ginoo, ato ning sundon ha. Ang mosunod motindog ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo nya inig-ingon nato sa lalang sa Espiritu Santo, mohilom tas makadiyot og moluhod. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Luhod ta. Manindog. Gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan.
Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, ang atong kasing-kasing na puno sa kalipay, uban sa maong kalipay ug pagtuo, muingon kita, Ginoo panalangini kami. Ginoo, panalangini kami. Nga pinaagi sa tong pagsaksi sa iyang pagkatao, ang katawhan sa tibuok kalibutan, makasinati sa presensya ni Jesus, ang Diyos nga nagpakatao, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang kalinaw maghari tali sa mga kanasuran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga dili Kristiyano, madala ngadto sa kahibalo kang Jesus, ang Dios nga nagpakatao, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga kabanayan, magpuyo diha sa gugma sa kalipay, sa kalinaw ug sa panag-uyon ining panahon sa Pasko, sa pagkatao sa atong Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga kabus, makakaplag o paglaom o kalipay sa pag-abot sa manluluwas, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa tumagi plano ug ipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga may hatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga nangamatay, dadun na sa kahimpitan sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Amahan, nagdahig kami kanimo sa pagpadala sa imong bugtong anak nganhi kanamo. Dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy nganha kanimo, uban sa gugmag pagtuo pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo nining Pasko ang among halad, ania ang hingpit nga pagpakiguli namo kanimo ug ingon man ang among bug-os nga pagsimba kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo, kay siya mao ang pulong nga walay sinugdan ug walay katapusan nga sa katingalahang pagkahimong tao mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bag-ong ulagway sa imong himaya. Diha kaniya giila namo ang Dios nga nahimong makita ug busa nadasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang gibong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan
ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip ng yan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Nagpamayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Dios, nga maluluyon karong adlaw na tao ang manunubos sa kalibutan, siya ang naghatag kanamo sa kinabuhing Diosnon, itugot nga siya usab ang mohatag kanamo sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nung kalipay. Nya mahitabo ra ni kung dawato nato ang Ginoo, dili nato siya isalikway. Salamat sa nidawat sa Ginoo og nialagad nato karon nga atong mga ministries, labi na gyud nga atong mga usherates, love offering assistants, sacristans, atong Eucharistic lay ministers, atong mga lectors and salmista, ang atong PIMAG, ang ato mga IT, ang ato sad nga choir, ang San Vicente Choir, og ang nihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Randy and Maricel Bugtay and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Salamat sad sa atong mga donors, benefactors nga namalit sa atong mga slots. Ang atong SBF DAG para sa atong kumbinto, niabot nag 46,794 ang atong halin, na apay 13,206 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Naasa ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge, niabot na sa 351 ang atong nadawat. Ang atong Santo Niños healing gifts ang ato ning gamiton karong Christmas party or Christmas celebrations, o sa atong kaning Santo Niño nga festival next month, January 2025. Ang atong halin niabot nag 7,411, napay 32,589 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nindot ang tag mahurot dayon ni no. Naasad ni siya 25 slot challenge nga tag 2,500 in relation to our 25 years jubilee year. Niabot na sag 109 ang atong nadawat nga 25 slot challenge. Ang atong litson, ako nang ikaingon kaganiha, 30 slots atong gibaligya, tag 5,000. 3 slots pa'y atong halin, 27 pa ka slots ang available. So, salamat kayo nining tanang mga slotters. Atong tagaag masipang pakpak. Salamat kayo. O niya, ang atong Christmas party, Osbonako, iparegister ang inyong mga ngalan sa dili pa mulapas sa December 26. Ugma ang katapusang registration. Nya dili nato papilon ang dili ma-register. So mga leaders, barangay officials, i-register na. Nya doon na tay arrangement by barangay ang atong main nga arrangement, ang mga chapels adto dito motipon sa barangay, magbutang tag mga lamisa dias gawas. O na nga ang mga organizations adto motipon sa ilang kapilya. Ang way kapilya nga nabilong, motipon mo bisan asa inyong gusto. Basta lang maapil mo sa color coding. Ang color coding mao kini San Vicente nga barangay color pink, Santa Cruz blue, San Roque red, Tabla green, Lataban yellow. So salamat kayo, basig magkita-kita ta. Nya ato karong himuon ang pagbindisyon sa ikhak o sa petitions and gratitudes. Manindog ang tanan. Kay kamo mang tanan naka-offer ani. Ang ikhak, last din na lang sa Ros ikhak. Labing gamhanan og mahigugmaong amahan, tuburan sa kinabuhi, grasya o gahom, gihimo mo kami sa imong larawan o kasamahan, aron mo ambit sa imong kinabuhi, kalipay o kabalaan. Ihatag ang imong way sukod nga panalangin alang niining imong mga anak
nga malipayon og mapasalamaton nga mihalad karong adlaw nganha kanimo sa ilang mga petitions and gratitudes og sa ilang edad og kinabuhi pinaagi sa edad ko, halad ko o ikhak nga programa niining tuig 2024. Puna sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan ilabi na gayod sa kalipay, kalinaw, maayong panglawas, panalipod, kaalam o kalampusan sa ilang mga plano o buluhaton karon og sa tanang adlaw sa ilang kinabuhi pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. ang Ginoo manaa kaninyo Manasab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpaambit sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Merry Christmas to all of you. Pakpakan na to ang Ginoo. Praise the Lord.